Adunay mga butang sa atong kalibutan nga kalit lang mahitabo. Kita dayon makabati og kabalaka og mauyog ang pagtuo. Mikuyanap kini sama sa mga mikrobyo og miapekto sa daghan nga mga tawo. Apan taliwala ni ining tanan, aduna kitay proteksyon nga epektibo. Mao kini ang atong pagsalig sa atong Ginoo. Magdinasigay kita mga kapaglaom, kauban kami diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Being scared is a huge part of being alive. Although it's quite difficult to precisely portray the fear and uneasiness that darken the world now, it is still accurate to say that many people now are without a doubt scared. Yes, people now can no longer hide the feelings of anxiety that grips their fearful minds as the COVID-19 strikes the world, claiming lives and menacing others in great multitude. We watch the news, see the signs, and hear the warning alarms. People have become overly vigilant, refusing handshakes, avoiding crowds, hoarding hand sanitizers and face masks. Even a simple coughing now solicits demoralizing look of disgust. Yes, all because of the fear and control. And this is not a sigh God takes delight with. Losing our Christian values because of fear is like Peter denying Jesus. It's true, there are plenty of reasons to be concerned. In our country and in the West, the number of infected is still accelerating and we have not therefore experienced the worst of it. But hope isn't lost, and it will never be. At times like this, we need to go the one who can truly take our despairs away and give us genuine hope instead. Let's not leave God out of this threat. We need Him now more than ever. All our efforts and precautions will be useless, for we cannot win over anything without God. All our efforts and precautions will be useless, for we cannot win over anything without God. This is the time to call upon Jesus. The only good thing about this COVID-19 is that we are reminded to revisit our relationship with God. He who created heavens and the earth controls everything in it. God has powers we cannot possibly fathom. We gotta strengthen our faith and trust in Him more than we trust what man can do, invent, or discover. Seek God, claim His love, and rest assured by His loving embrace. We can find it in Exodus 14:14. The Lord will fight for you. You need only to be still. Therefore, fear not. Trust in Jesus. Don't let your fear separate you from Him. Maayong buntag ug malipayong Sabado. Yes, good morning. And nalipay kog dako nga naata karon nag-uban na sad nining laing adlaw. Ang niaging Saturday dito ta sa Osamis. That's true. And ato pasalamatan siyempre ang administrator sa Western Mindanao Conference. Daghang salamat no, Pastor Kedet, Pastor Pamulag, and siyempre ang ilang treasurer and ang youth director Pastor Kuligado. Thank you kay. And siyempre ang imong pamilya dito Bing. Thank you kay imong auntie. Yes, Auntie Agnes Prieto. Thank you kayo. Surenio, Prieto Surenio. Wow. Murag nag-uol sila kay digid yung kadto dito sa Manila. Di mo Pero madayon. sige lang no, for the safety of everybody. Yes. That's true. Ang good. Si Renny Boy po, ito pong panimbayaon si Renny Boy. Salamat Renny Boy. sa pagduyog ka namo dito last week, Renny Boy. Yes. And karon nga Kabuntagon, medyo ang ato ang isgutan. Nalipay ko nga sa panghitabo karon sa tibuok Pilipinas o tibuok kalibutan, dunay niabot nga di mayo pero lipay ko nga ang atong pagtuo hugot noon kanang naay mga trahedyang mabot sa kinabuhi, dunay pagtuusan nga mahugot dili mo luwag. That's true. Nakoy nabasahan nga kung ano na may usa ka maayong butang nga nahatag kanato kining COVID-19. Mao kini ang nagpahinumdom kanato nga kinahanglan mo pahingusog sa atong pagtuo. Because it is true
that virus despairs, but Jesus cares. Yes, nindot kayo atong topic ko karong kabuntagon. Og later atong kumustahon po ang atong mga correspondents no sa bisan asa man sa kalibutan. Ato silang kumustahon kung unsa nga ilang kahimtang mahitungod aning COVID-19. So atong atangan later mga kapaglaom. Yes, og later maminaw tag-update no, naka-visit siya diri before na previous episode na to. Karon maminaw po tag other additional information mga kapaglaom gikan sa atong head sa infectious disease cluster Department of Health Regions 10 si Dr. Ian Christian Gonzalez ang atong update regarding sa COVID-19 nga narabay tay confirm nga case diri sa Cagayan de Oro City. Tinood na siya Bing, no? Ang threat sa COVID-19 dili na ginato ni siya i-take lightly tungod kay halos ang tibok Pilipinas apektado na halos lang. And para pod nga mapahingusgan dili lang ang atong mga panglawas, no? Karong episode ato pong paningkamutan nga pahingusgan nato ang atong tagsa-tagsa ka mga pagtuo, ang atong ligunon ug atong dasigon ang atong pagtuo nga atong kang Kristo. Yes, and ato nakita nga kumuadto ta sa mga public area ug naay muubo makuyawan ta. Yes. Uy, ubuhay. Dayon og ayaw, dayon palihay dayon. Muna nga ug muubo kuno ka ana lang ka. Tambon. Imong tabunan. O pero dili dapat daw kamot ang itambon. Kung mahimo ang imong t-shirt no, muubo ka diha or ang imong diri kay mo man ang mga part nga dili kay mahikapin. Kinalay paabot nato sa atong mga sa publiko nga kining pag-ubo normal di kini siya. Pirmi. Defense mechanism siya sa lawas. Dagi. Mamuubo jud ka para mapagawas nimo to kung sa to dili maayo sulod sa imong lawas. Dili na ni judge. Dili kay pag-ubo din ana lain na day tan-aw sa imo ha. O para lang gid for the safety of everybody no, kung na nakagibat or na kay mga simptomas pero wala ka na-expose of someone or wala kay travel history, magstay na lang kasi yung balay, hindi na lang ka maglaag-laag. Kaya na may tendency sa mga tao, ay, walay opisina, walay klase, so maglaag, mag-mall or asa man. So, moto'y panghimangno sa atong government, kung mahimo, magstay na lang yun sa atong. So, operate yun ta. Andinis ka Cagayan de Oro, gabi pagsimba na ako Central Church na sugatan ako kumigo taxi. Musta man? Iyon siya, grabe, mingawa. Friday hapon, upat ra gid ako pasahero ni sakay niya sa taxi. So wag gid kulob gid galdiro. Pero sige lang. Kung mas mahin una para layo ka sa kining virus. Pero wala say economically apektuhan jud ang para sa daghan di ba dahil labi na sa China. Para sa mga private commuters, haruhay kayo ang biyahe. Pero sa para atong mga public transport vehicles, gamay rang pasahero. Labig huot na makuyawan ka. O karon pud ang panahon kuyawi nga mag-remind sa atong mga kapaglaom nga dili ta mag-sinelfish. No, dili ta nga muhakot og mga supplies ug unsa pa diya i-share po nato nga to sa uban kay wala na mi mapalit nga alcohol kuyawi, wala na mask kuyawi. Lisod kayo. And mo na nga unya sa GNP sa Good Morning Pastor ato diskasan kung unsa ng mga butang hinlo ug dili hinlo. Mo na nga importante na kaya una-una sa uban pag makita na to mag-ubo-ubo ta ingnon na na gini kagaw lisod gini siya. So unya sa Good Morning Pastor ato makauban ang atong Executive Secretary Pastor Danilo Palomares sa Good Morning Pastor. That is true. Samtang karon mga kapaglaom atong kamustahon si Ate Lovely Gulfan nga naadiya sa Macau. Kumusta ka ang ilang sitwasyon aniya? Ate Lovely? Hello mga kapaglaom. Welcome to Macau. Tanawan. We're having a walk right now. Tanawan ninyo, nakawas ni puro. Exercise panagsa. Para maboost ang immune system. Ang first recorded na COVID-19 case there is last January 22 pa. And then, taman lang sa naalay 10 cases dire. And then, praise the Lord, no recorded deaths. Everyone recovered, and then the last patient was even discharged last week pa. So kasino muna ilahang murag na major nga source of income dire. But then gi-close gyud nila ang casino, hotels close. Mo nilang park dire. Kung inyong tan-aw no, close. And dili pa pwede gamitin ang ilahang mga facilities. Okay. Para mas dali makontain ang virus. Hindi nyo tanawon mo, gamay ra ang mga tao sa
katong wala pag-impose or wala pag-encourage sa government na stay indoors. Actually, daghan gid ang mga tao dire. And naana po yung mga business na naguna hinay-hinay na og abli. Dayon na ay penalty daw kung dili makamask. Sitahon ka kung di ka musun sa imong mask. Munang makita nimo ang mga tao diri. Halos wala kay tao makita na wala ka mask. O kasunod kasakay bus na wala yung mask na ito. Dili po daw. Wear your mask na stops na. May mga dili basta-basta makasulod og mga establishment kung wala ka nagsuot og mask even magsakay kag bus. Almost pabalik na ni sa normal because over a month na, sobra na sa bulan nga wala na yung new case dire. Salamat sa government nga stricto ang ilahang prevention measures. Every now and then kay na mga announcements na iwasan lagi daw maggawas-gawas. And then ang mga tao gapamalit sila mga kung sa uban grabe ang wording sa alcohols. Unsa pa ba diri aside sa alcohol ang mga what do you call this, mga equipments for exercise, daghan po diri ang palit kay na nag-exercise sila sa balay. And then dugay-dugay na walay klase from February kay Chinese New Year man, the last 2 weeks of January. And then ikan sa Chinese New Year wala namin na dayon ang mga celebration. And then ikan sa February until now wala lang gihapoy klase. And then nag-release na og statement ang kumbaga mura bitag Department of Education nila dire na mubalik na ang klase maybe by April or dili malapas sa April. Uban na nirado na ang mga tindahan nangawad ang trabaho in town ang uban. But then yes, Macau government chose life over wealth. Yeah, 2 months na walay church services. But then with the help of technology, wala na yung mga pakgang no na amo ang mahulong nga atong pag-alaga diha sa Ginoo. Kay ang Ginoo man maski ahata makakontak mo kita niya. Keep safe everyone and maayong Sabado. Daghang salamat at Yes. lovely sa update diha sa Macau. Mo na yung mahitabo mga kapaglam kung kitang tanan magkooperar, no? Dali ra makontain ang spread sa maong virus ug dili na kini makatakod pa sa uban. So mamati gyud ta no sa atong mga protocols ug unsa na yung mga balaod nga gipadumala karon, di ba? Maminoy kita sa government kay sila may nakakabalo sa tanan. That's true. No, o karon mga kapaglaom, ato pong kumustahon ang atong correspondent diha sa San Francisco. Aniya si Pastor James Amado. Pastor, kumusta? Good morning, friends and viewers of Panimbaya sa Kabuntagon world. Greetings from San Francisco, California. The ongoing outbreak of COVID-19 is generally affecting 7.1 million inhabitants here in the Bay Area that includes the 9 counties: Alameda, Contra Costa, Marine, Napa, San Francisco, San Mateo, Santa Clara, Solano, and Sonoma. As of today, March 12, the number of coronavirus cases around the Bay Area continues to grow. San Francisco health officials on Wednesday reported 4 new cases, and those 2 patients are hospitalized and 2 are isolated at home. Officials said one of these people had close contact with the confirmed case, while the other 3 did not recently travel to a country with coronavirus cases and did not have close contact with a confirmed patient. In San Francisco alone, there are now 18 confirmed coronavirus cases, which brings the total of more than 100 cases around the Bay Area. Furthermore, the governor of the state of California banned the large gatherings of 250 or more in the Bay Area and across the entire state of California until the remainder of this month. The closure of some schools, cancellations of major events,
and even regular hospital visits for patients have been discouraged. Hospitals are now beginning to have an overflow of patients throughout the city of San Francisco. The shortage of cleaning and hygiene supplies in every retail and wholesale stores causes more panic and fear to people these days. On the other hand, churches are beginning to have precautionary measures during their services. 2 weeks ago, we started in my church, no handshakes or hugging. Church potlucks are temporarily suspended. Frequent hand washing, sanitized chairs, Bibles, hymn books, and furniture, and some are now starting to close their doors for worship services and do the online streaming to worship instead to prevent, protect, and preserve the lives of many. In all of these happenings here in the Bay Area and all throughout the US and the whole world, the question remains, how long will this pandemic crisis would come to an end? The answer is, I don't know exactly when. But when you consider what the Bible says, these things are just one of the signs that we are in the time of the end. Let us unite by praying together for God's sovereignty, protection, and wisdom to be given to those who are tirelessly working for the vaccine and those who are helping those who are having positive cases of COVID-19. Until next time, this is your friend James of San Francisco, California. Yes, ang Pangutana kanos ajudi mahuman, no? Salamat, Pastor James, sa imo ang update diha sa US, specifically sa California. And mga kapaglaom, maminaw tag, in spite sa mga kabalakan na to karon, no, maminaw tag alawiton nga ni makahumpay sa tong kasing-kasing nga aduna tay higala nga nagpangga kanato. Atong paminawon ang cherubim silang awit nga naguluhan, higala ko siya. Gipalandong ko ang kasakit sa pag-antos ni Jesus sa Kalbaryo sa krus. Aron maluwas ako may kinabuhi, busa siya karon daigon ko. Sayang unang pagbalik mo, sugat ako, muha pa ako sa iyang tiilan. Magpasalamat ko sa kaluoy o grasya, ngalan niya ako nga dayigon.
Daghan salamat no, maagikan sa Western Cherubim. Tama ba? And higala si Kristo mo gina labi na karon nga lisod kayong panahon. Kaya huna-huna kita nga natay higala nga si Jesus. Kay kung dili lisod hayahay, maka kauna-huna baka tana. Pero kauna-huna tatungod kay si Kristo lamang mo gisaligan nato sa matag adlaw. And bay, nini karon Kabuntagon, doon tayo pinasahi nga makita karon ng Kabuntagon. Yes, Bing, na Wing. Hulip kang Doc Layla, aduna kita ang hibalon og sayron tungod kabahin ini ating COVID-19, no? And what we need to know and what we need about COVID-19, kauban ang makahinabi nato si Dr. Tudolfo Joselito Ritoya of Cagayan de Oro City Health Office. Ang iyang pahibalo aniya atong sayron. Ang atong pag-istoryahan karon bahin sa mga kamatuuran o facts about nining giila nato nga bag-o nga coronavirus nga ang ngalan kaniadto novel coronavirus or nCoV nga karon gihatagan na sa WHO, sa World Health Organization, sa ihang official nga pangalan which is SARS-CoV-2 or Severe Acute Respiratory Syndrome Coronavirus 2. Kay ngano pare-parehas man siya og itsura sa milabay nga SARS-CoV or SARS coronavirus ni atong tuig 2002-2003. Ang WHO nagsulti nga ang airborne transmission is not confirmed and is unlikely. But pasabot nga dili makuha sa paglutaw-lutaw sa hangin, kundili ang iyahang main transmission for novel coronavirus or ang COVID-19 is through direct droplet infection. Kung but pasabot, if somebody o dunay simptomas, naakas siya nga tubangan o nag-atching siya or nag-ubo, and then you are at arm's length, so mga 1 meter to around 1.5 meters, pwede kang matakdan sa sakit nga nCoV or coronavirus disease. The other mode of transmission for COVID-19 is through contact transmission. But pasabot ani ang katong mga droplet nga ni dapat or napatong sa mga inanimate objects, gitawag nato kini fomites, naa dito ang kagaw nga mahikapan nimo pananglitan mga doorknobs, mga staircase nga handle, then ikaw makahikap, then imong ihikap sa imong dagway, imong ilong, imong baba. So dunay posibilidad ang naaniya na mapamaagi ang pag-transmit. Kinahanglan magpermanente, maghugas sa kamot sa mga panahon nga ikaw makagunit or naay magunitan nimo nga something o nga duduso ikaw, so mas maayo nga magdala-dala og hand sanitizers or pwedeng mag-alcohol nga 75% nga pwedeng ibutang nato sa mga strategic places. Ikaduha nato nga preventive measure ang gitawag nato og cough etiquette. But pasabot sa cough etiquette, kinahanglan nga kung muubo o muhatsing man kita, tabunan nato ang atong ilong ug ang baba pinaagi sa handkerchief, tissue paper, or kung wala ang sleeves ato ang sanina or bukubo kita sa dapit sa sleeves atong sanina, and then afterwards kung tissue or handkerchief or tissue manggaling ato dayon siyang i-dispose properly. Ikatulo is ang atong WHO naghimo og advisory kung pwede maglikay kita sa mga crowded nga places, no? Kung dili gyud malikayan, you can use our hand washing technique, ang ato ang cough etiquette, o kung gusto gyud ka pwede ka mag-mask, pero ang mask dili bot pasabot nga protektado ka, kun dili wala gyud siya according to WHO, wala siya epekto sa mga walay sakit, pero ngadto sa mga dunay sakit kinahanglan nga mag-mask sila. Daghang salamat sa pagpaminaw. Thank you so much sa dugang information, Dr. Rituya. Og sa amo panggingon mga kapaglaom na aming bisita karon. Kaduha na siya aming bisita diri sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Kay gusto pa jud mi maminaw og dugang nga information regarding ang COVID-19. Especially karon nga natay confirmed case diri sa Cagayan de Oro City. We have Dr. Ayan Gonzales, Christian Ayan Gonzales. Doc, good morning and welcome once again. Morning, Kumusta man good ta, morning, Doc? good morning. Yes, good morning. Kumusta man ang atong sitwasyon karon? Unsay atong update? Okay, so tinuod to siya, no, na natay isa ka confirmed case sa Region 10. It's the first confirmed case in Mindanao. So it's very sad news, but we have to cope with it.
no? It is expected kay even first world countries na sudlan og cases, no? Yes. Some countries even have more cases than us. So, dili gid siya katingalahan na eventually maabot gid siya sa dari sa region. So sa atong mga viewers, no, atong i-reiterate, isa pa lang atong confirmed case, no, kay daghan na kay migladunggan nga nakakuno sa pasugong, dalirig, daghan na kuno ito mga positibo. So dili ta basta-basta maminaw ng mga istorya lang. Ato gini siyang siren sa head gyud sa Infectious Diseases Cluster, Department of Health, Region 10. Mong ginang di ta basta-basta mamati kay magpanik na yun ta. Actually sa Facebook daghan kay mga kuano bisag unsa na nga news maglibog na jud ka kung tinuod ba ni dili. So at least natay So mga kapaglaom, take it from Dr. Ryan Christian Gonzalez, Head of Infectious Diseases. Para klaro gid. Para klaro gid. Ikaw sa kulawing. Ang DOH karon duna bay giandam nga kung sakali lang mukalat ni siya karon duna bay giandam nga para minus-minusan ni siya. So naa naman gid ta diha na point sa atong preparation, no, ga-prepare ta for what we call the epidemic surge or managhan gyud ang mga pasyente sa region. So ang ginabuhat nato, ginaprepara nato dili lang ang ato ang pinaka main hospital which is the NMMC atong Apex Hospital, kundi dili tanan hospital sa region, both private and government, no. Nag-identify po tawag other facilities na pwede nato butangan in kaso kailangan tog patient, no. So sa DOH naamantay mga treatment and rehabilitation center for drug abuse. Gi-prepare na po nato na siya facility na pwede siya ma-convert into a hospital kung kinahanglanon, no. So naata sa Malaybalay na TRC 700 bed capacity to siya. Sa Upper Puerto 200 bed capacity. So natay extra capacity na ginaandam in case na modaghan gid atong patients. Okay, hopefully Dok. not. Dawi, Dok, karon Dok nga lisod man kaayo i-trace, di ba Kuya Uwing, kung asa gyud gikan, no, nganong nagka-COVID man ka, kinsa may imong gipang communicate, usay lisod na kay siya i-trace. Dok, para sa atong mga viewers og sa atong tanan, unsaon man sa isa ka individual nga feeling niya nagmanifest na siya og ani nga symptoms, unsa may iyang buhaton mo adto sa hospital magpa-test, asa nga hospital siya mo diretso nga ma-avail niya ang kana nga test. So naaman tay decision tool or algorithm to decide on kinsa man ang pwede i-test, no. Kay as of now, ang status nato diri sa region wala pa man tay sustained community transmission, no, meaning ang kani ato ang mga kaso naaman ni sila history nagikan sa Manila, so dato sila na takdan sa region, wala pa for now na documented. So most of the time kaning mga magbati og ubo og sipon, it's really just because of other causes of ubo and sipon, no. So so atong decision whether or not to do the testing is naa sila confirmed na travel history, ikan sila aning mga lugar na naapoy confirmed na kaso, or naa sila exposure history. So wala man sila nagbiyahe dadto, pero nakauban nila sa airplano kaning confirmed case, no. So kailangan confirmed case. So kung wala na siya, mo pa-check up sila sa doktor, i-treat lang sila as usual for whatever problem nila, basin tonsillitis to or basin other causes of fever or pneumonia, i-treat gyapon sila for that. Pero Dok, lisod manggod kaayo i-identify kay di ba ang gina-news lang sa TV is patient number 40 age inani na how will I know nga naka-contact na day ko ana niya nga tawo nga wala na ko na ila iyang name, iyang nawong. So mo na siya ang ginabuhat ni Department of Health together with our local government na what we call contact tracing, no. So para sa mga musakay sa airplano, karon naa naman tayo gina-fill up sa plane kung unsa atong pangalan, asa ta dapit nagapuyo. Importante gid na kompleto kay in kaso na ay makita na confirm case mo nang pamaagi na pangitaon ang kanim na mga passengers, i-trace pud nato kung interview man nato ang patient, no. So i-trace nato asa ba siya ning agi unsa yung mga nasakyan, ipang-inform na sila tanan. So dako gid kaayo na siya na trabaho to trace just one patient, no. Pero mao na ang ginabuhat ni Department of Health. So panalitan katong sa una na mga confirmed case pa katong sa mga Chinese. So gipangita gito tanan, kauban sa airplano, kauban nila sa tour, kauban sa van. Pangitaon gid na tanan para ma-inform sila. Ma-quarantine sila for 14 days para kung wala sila symptoms after 14 days, meaning wala sila natakdan. So, kung ga-worry ta na, uy, basin nakauban to nako siya sa plane. So, dito mabalaka kay naaman na manifest si DOH, ginahatag mo na sa airline industry para matrace sila. So, kung wala sila na atuan, wala sila na inform,
most likely wala ato nila nakauban ang confirmed case. So dili kita dapat magpanik no mga kapaglaom. The government is doing their best. Speaking na ma-expose ka, Doc, ba? Unsa siya, like, how long ka nga pwede ka nga makuha po nimo ana nga sakit? Kay jut lang ba na labay ra ba sa imo, or kailangan yung long exposure nga posible jud nga makuha nimo ang sakit? So when we say close contact, ang pasabot ana duol o dugay na exposure. For example, seatmate mo sa airplano, no? So 1 hour man na Manila to Cagayan de Oro, more or less. So kana close contact na siya. Kauban mo sa tour, no? So close contact na siya, or ikaw ang nurse, nag-atiman ka sa pasyente na wala pa kakabalo na positive dito siya, so wala kay protective equipment, kana close contact gihapon. Pero kung nagatindog lang ka sa mall, nagtagbo mo, naglabay, dili siya considered na close contact. Okay, ay haraman mo gawas ang virus kung muubo or mo hatching, no? And then if we can recall, droplet man siya, so 1 to 2 meters ra. So kung naglabay ra mo, wala man siya ni ubo, wala siya ni hatching sa imong nawong at that time, wala ra gyud na siya possibility. Munang dapat jud mo kan po tanong nga mo observe ka ng social distancing nga Yes, ginaingon. that's true. Sakto na siya. Mo na siya daw kay nigsuroy sa mall, ingnon na mo das lay way ubuhay But some people are scared to go to the hospitals tungod kay nasayod sila sa una nga medyo mahal siguro ang test kit. But what do we need to know about this test kit? Is it free? If you fit the criteria, for example, na kay symptoms, cough, colds, fever, plus na kay travel history or contact history, you're eligible for testing, libre ang test. No? So, sa government hospital man ato na gina-perform, they don't have to pay for anything. No? Kana po ato ang mga patients under investigation and the confirmed cases, kung ma-admit man sila sa hospital, ma-cover po na sa PhilHealth ang admission. Okay. So, kumusta man ang fatality rate ani, Doc? Same ra ba gyapon sa before? Globally, nagyapon taga-hover between 2 to 4%. No? So, not much is changing. We expect na the more cases we detect, the lower it will become. Kay majority of the cases are still mild cases. No? So, madilute man ang fatality rate kung daghan mild na cases. So, wala pa gyapon siya nag-change so far. Ang katugyong vulnerable are the elderly and those who have comorbidity. So, nanay heart disease daan, nanay diabetes. So, kana sila mas higher risk gid na sila of complications. Pero for the vast majority, mga young adults, no, like us here, and mga children, most cases are mild. Mild ra Kuya Awing. Ubo lang Kuya Awing. Taas pa yung immune system. So, Doc, kanang kung maigo jud ka ni nga kuan kayo, mo magini kadlukan ron labi na sa mga karon ang mga school, wala na graduation, wala na yung mga tapok-tapok, mga birthday party unsa. Kung maigo ka ni, wa pa chance nga maayo ka ni kay para makuha nila ba kay uban mahadlok una-una lang wa na gyud ka maigo ka ni, last word na lang gyud mo isulti sa pamilya. Recovery rate. So muna atong giingon na ang fatality rate niya nanata sa 2 to 4%, no? So meaning sa 100 ka buok na matakdan, na confirmed na matakdan, naa sa mga 2 to 4 ka buok na pasyente ang mamatay. Which also means na sa mga 96 to 98 ka pasyente ang mabuhi. Ang maayo, So dili siya na kung matakdan ka, sure na gyud. No? Okay. So, actually, low ang probability kay 2 to 4% raman. Labaw na kung younger ta. No? So, sa disaggregation nato sa mga edad, those below 50 years old, ang mortality rate is less than 1%. Ang katugyong maigo, katugyong nasa elderly na age group, no? So 60 pataas, I think it's around 15%. No? So sila gid ang kakaigo. Naka-unique ani nga virus, Doc, no? Kay murag dito yun siya sa mga elderly. Usually sa mga youngers, yung mga bata, wala yun guys. Wala kayo case. Mas maayo day nga ingnon lang tong mga tigulang na mo pagpuyo lang sa mo sa balay, lang sa mo paglakaw-lakaw. Actually mo na ang sa ang kita nato sa Italy, daghan sila kaso dito, daghan po sila deaths because sa Europe, sa census nila, si Italy ang pinakadaghan percentage na elderly. So munang daghan taas gid ilang mortality compared sa China na almost 90,000 cases pero ang ilang mortality rate naara sa 2%. Okay. Ang ilahang demographics is daghan batanon. Dok, unsa ka tinuod, Dok, nga naa ni
nag-mutate na siya, na siya duha ka strain. Ang virus, naamang gid na siya difference, no? Every time makatakod siya. Kay this is an RNA virus, no? So paspas iyahang evolution. But to look at the symptoms, to look at the effects, almost the same lang. No, almost the same lang. Mo change na siya og one base pair, one protein dito. Pero ang ending niya na manifestation, more or less the same lang. Same lang no? ang So, wala manifestation. kitay gahakita kaayo. That's just one study. Pero overall, wala tayo gahakita na major difference. Speaking of studies, Doc, amo na lang po i-confirm sa imo kay nami na ko nabasahan sa una sa Facebook good pod. Kung nga naa na daw nakita nga tambal ni ini pero dili pa gid siya sigurado nga epektibo The countries nga nag-develop. Oo, so for how true is now, that? na ay new drugs in development, naapoy mga old drugs na being tried if it works. No? So na HIV drug na being tried if it can also help sa COVID. Naapoy anti-malaria na drug na gina clinical trial karon if it works. Pero puro pa na sila sa clinical trial phase. So wala pa sila gina-use massively. No, wala pa siya gina-use massively. The same with vaccine. Na ay vaccines starting to enter clinical trial, no, pero wala pa siya nag roll out good. So gina-study pa siya kung effective. So wala pa gid tay katong sa SARS sa una, Doc, wala tay tambal. Sa SARS wala toy tambal ato. Sa H1N1 wala po. Sa H1N1 natay Tamiflu katong oseltamivir. Pero dili po siya nga naka-effective because ang effect niya, it only shortens the symptoms by 2 days. So dili po siya nga naka-bugat na or gwapo na tambal compared to antibiotics sa una kung bacterial infection, kapag siya og effect. Usually for viral, lisod gid mangita og treatment. Yes. The only way to prevent this, to combat this, is precaution lang yun. Yes. Number 1, having a strong immune system, no? So eating healthy, exercising, okay, avoiding alcohol, not smoking. And number 2, kanang atong ginatawag na non-pharmaceutical interventions. So for example, social distancing, no? Magpalayo ta. Okay, cough etiquette. No, if we're sick, staying at home. So, kana siya, non-pharmaceutical, di man na siya tambal, but it can prevent the spread of the virus because we know the behavior of the virus na droplet siya. So, limited range. Hinahinay lang sa tas high five karon. So kung nakakay bation, dito na lang ka sa balay sa dili lang ka mag-fight. So nagingon nga mag-self-quarantine na lang kayo. Observe dayon. Nako pangutana ka, Doc, unsa ka ready ang atong lugar in case mudaghan pagid ni? Ready na bagid ta? I would say na no government sa world karon is totally prepared for this. Kay first world countries, nagkapuliki gihapon sila sa China, nagkapuliki sila sa Italy, naglisod sila sa Japan. So, to paraphrase sa katong isa sa atong mga hospital chiefs, ingon niya, walay may laki ani. No, because it's a new, totally new virus, totally new disease. Nobody expected this. No, so we're preparing to the best of our ability to maximize all of our resources, government and private. So gahangyo ang gobyerno na tanan tao magtinabanga. No? Yes. If it's just the government that works, wala, kulang gid ang capacity ng government. Pero kung magtinabanga ta, government, private sector, plus mga katawhan, mga citizens, maminaw sila sa mga official advisory, I believe na we can overcome this. Thank you so much, Doc. Doc, na ba kay message sa atong viewers, no? Ilabi na karong panahon na. So sa mga katawhan nato, dumdumon na the same gihapon ang virus. Naaman tay kaso dari sa rehiyon, pero same gihapon ni na virus, meaning same gihapon ato ang preventive measures, no? So atong hands balikon nato, no? So number 1 gid ang hand washing frequently. Then letter A sa hands, to avoid crowds, no? Letter N, never to cough without a handkerchief or tissue. Letter D, do wear a mask if you are sick or in healthcare settings. And letter S, seek early consultation. Yes, so klaro kay itong mga kapaglaom, no? Ang giingon ni Dr. Ayan Gonzales. Hinaot nga dili ta magpanik, hinuon puno nato og impormasyon ang atong hunahuna og i-prepare nato atong kaugalingon in kaso nga mudaghan jud ni atong kaso og mag-ampo ta makapaglaom kay walay imposible sa pag-ampo. Mga kapaglaom. Thank you so much once again. Salamat sa paghatag sa time sa Department of Health. Yes, and yes, sa lang bahin, atong inspire atong mga kaugalingon sa pagpaminaw sa panibagong awit na pod nga ihatag kanato ni JV Sakasan gikan sa Misamis Occidental. Ani ang awit, I'm available to you.
to reach out to man, to show him your love and your perfect plan. You gave me my ears, I can hear a voice so clear. I can hear the cries of sinners, but can I wipe away their tears? You gave me my voice to speak your words, to sing all your praises to those who never heard. But with my eyes I see a need for more availability. I've seen hearts that have been broken, so many people to be free. Lord, I'm available to you. My will I give to you. I do what you say. Do use me, Lord, to show someone a way and enable me to say, my storage is empty and I am available to you. Now I'm giving back to you all the tools you gave to me. My hands, my ears, my voice, my eyes, you can use them as you please. I have emptied up my cup so that you can fill it up. Now I'm free, I just want to be more available to you. Lord, I'm available to you. My will I give to you. I do what you say. Do use me, Lord, to show someone a way and enable me to say, my storage is empty and I am available to you. Lord, I'm available to you. My will I give to you. I do what you say. Do use me, Lord, to show someone a way and enable me to say, my storage is empty and I am available to you. My storage is empty and I am available to you. Yes, mga kapaglaom, aniyan usab kita sa panahon sa ato ang 777 prayer. O ato makauban karon ang atong pinalangga nga Executive Secretary sa South Philippine Union Conference, Pastor Danilo Palomares. Good morning, Pastor. Good morning. So, karon Pastor, ato yung nakita nga ang kalibutan na ukay gid aning COVID-19. So, mga katawhan nga way gipili gikan sa pobre ngadto sa dato, sa gwapo o gwapa, mao man nila o medyo dili gwapa-gwapa, dili pud gwapo-gwapo, mao man ingon nila ron nga na may panultihon nga kamo ray maigo ani kay kamo man diha moy naa diha expose. So why gipili ni ang Pilipinas usab nag-uol labi na diri sa ato Pastor, Region 10 nga duna na ni sulod isa. So mao lang kita atong focus karon sa pag-ampo nga ang Ginoo gyud magauban kanato dili ta mawala labi na sa ato mga kapaglaom nga always gyud nagasunod din labi na sa ato ang 77 prayer. So Pastor, atong request aning pag-ampo, pinasahi nga pag-ampo ni karon nga Kabuntagon. Akong hangyo ng tanan natong gibutang atong kaugalingon diha sa Ginoo sa pag-ampo. Amahan namo nga naka sa imong trono sa grasya.
Nidool minimo na buntaga uban ang dakong pagtuo ug paglaom. Yes, Lord. Nga ikaw maminaw ka namo og maghatag og tubag sa mga pagampo. Yes, Lord. Imong nakita o Diyos ang kalibutan. Imong nasinati ang mga panghitabo niini. Among isulti nimo nga ang tibok kalibutan labi na ang among nasod anaa sa kahadlok tungod nining kagaw nga niabot karon. Kami nagahangyo nga imong panalanginan ang tanan. Noon ta makabaton og kalinaw sa unahuna. Inay nga muhatag og mga desisyon nga hinanali nga makadaot sa ilang kinabuhi og silang panimalay. Ang matag tawo unta makakaton sa pagduol diha kanimo sa pagpangayo sa imong panabang ug sa pagpaminaw kung unsay angay buhaton. Among giampo ang among mga kaigsuonan nga ang tibok South Philippines makasinati gihapon sa espirituhanong pagtubo bisan niini. Magamit namo kini nga oportunidad nga among lig-unon ang among relasyon sa usa ug usa. Among imantala ang balita sa kaluwasan ngadto sa mga katawhan. Isip kini nga mga panghitabo amahan kabahin man sa mga ilhanan nga ang imong anak nga si Kristo do lagi mo balik. Panalangin ni ang among mga viewers sa pagkakaron. Panalangin ni ang mga katiguman nga ginahimo sa matag iglesia nga kini magmalinawon, kini siya magmalampuson. Wala untay mutakboy nga balatian nga mao'y gikahadlukan karon sa kalibutan. Amen. Among gisalig kining tanan sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. So daghan salamat Pastor no sa pinasahi nga pagampo. Mga kapaglaom, atog yung pasalamatan ang buhi nga Dios nga bisan asa tas tibuok kalibutan siya mo ba nato kung kita mo dool niya. Kay walay lain nato sampitan labi na sa kalisod ang ato lagi yung buhi nga Dios. So mga kapaglaom, ato pasalamatan nga dinhi sa Let's Pray today sa pagampo wala ka na ginusara. Wonderful, merciful Savior, precious Redeemer and friend. Who would have thought that a lamb could rescue the souls of men? Oh, you rescue the souls of men. Comforter, counselor, keeper, Spirit we long to embrace. You are for us when our hearts have hopelessly lost the way. Oh, we've hopelessly lost the way. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace. Our hearts always hunger for. Our hearts always hunger for. Almighty, infinite Father, faithfully loving you all. Here in weakness you find us, falling before your throne. Oh, we're falling before your throne. You are the one that we praise.
The world is shaking today because of health crisis. It causes tremble and fear to many. No one knows when it will end. As we trace the record in the Bible, God is very specific and clear about the foods He allowed us to eat. But it all changed when people have learned to choose what to eat on their own, resulting to numerous diseases caused by these unhealthy choices. Will God let His people die because of their own choices? How can we make this world a better place to love again? Be brave to face the future. The choice of yours today in Good Morning, Pastor. Yes, mga kapaglaom, no? Aniya na po kita sa pagtuki-tuki sa pulong sa ato ang Ginoo. Atong istoryahan ka karon kung unsa gyud ka importante ang pagkaon og sakto nga ayon sa gihatag nga guidelines sa Ginoo sa to. We have no less than, of course, gi-mention ganina ni Brad Awing, no, ang Executive Secretary nato diri sa Philippine Union Conference, si Pastor Danielo Palomares. Good morning, Pastor. Good morning, ma'am. Good morning, Gui. No, baka na nindot ni topic na to. Lagi, nindot kay topic na to kay health, di ba? Ang ongoing issue karon, the pandemic is about. Pero gimingaw ko ni mamabduhan na taka Sabado nagubah. Tino. Nagita mi atidadak kaya atidadak tangutan na siya. Unsa na ka? Iko atidak na lang yung mga kakulian, pero praise the Lord nakabalik na ta, no, nakabalik na ta diri og padayon sa serbisyo sa ato so atong istoryahan. Pastor, kay naman gud siya text sa Bible sa Genesis 9:3 nga giingon nga tanan nga mga living, di ba? Kamang imong pagkaon. Unsay pasabot ana, Pastor? Peligro kay pa. Atong basahon, no, ang Genesis 9:3 nag-ingon din every moving thing that lives shall be food for you. And as I gave you the green plants, I give you everything. So kung mo ni siyang literal on gyud pagsabot, no, at face value imong i-aplikar, tanan gyud din nga lihok pwede gyud nimong kaunon. Pero mga kaigsunan, mga higala, dunay pipila ka mga questions nga atong tubagon isip pag hatag og interpretation ani. Number 1, kinsa may giistoryahan ani. Number 2, kanus amin ni giistorya sa Ginoo. Number 3, unsa may iyang tuyo. So, question number 1 atong tubagon. Kinsa may giistoryahan ani? Ang giistoryahan ani Wing, no? Ma'am Angel, si Noe og ang iyang family. Kanus aman human sa lunop. Blood, okay. Unsa may katuyuan? Ang katuyuan mao, giistorya ni sa Ginoo tungod kay gusto niyang ihatag ang authority nga pwede na mumukaon og animals kaysa una. At the very beginning, dili magyud animals ang gihatag niya. Fruits and veggies magyud, no? Genesis 1:29 nag-ingon dito, akong ihatag nimo ang mga liso, akong ihatag nimo ang mga prutas, ug akong ihatag nimo ang mga utanon. So, mangita nga greens, nuts, and vegetables. Kung ang giistoryahan ani kita, malibog ta kay ngano man wala may premise good. Pero alang kang Noe og sa iyang family mga kaigsuonan, dili sila malibog pag ingon sa Ginoo nga kaunon nino ang tanan nga naglihok kay naa na mo instruction nga gihatag sa ilaha sa Genesis chapter 7 verse 2 nga nag-ingon dito ikarga ninyo ang mga mananap for purposes of survival dito sa arka pero i-classify ninyo ang mga hugaw ikarga lang isa ka laki isa ka bayi og ang mga hinlo ikarga ang tinagpito. Buti pasabot tungod kay daghan ang hinlo nga ginakarga pag ingon sa Ginoo nga ang tanan nga mga mananap pwede na ninyo kaunon ang iyang buti pasabot kadtong mga hinlo nga mananap kay ngano man kay balo sila unsay hinlo kay balo sila unsay hugaw. Gani na ni siya restriction Ma'am Angel, no, kay ang verse 4 nag-ingon siya but you shall not eat flesh with his life, that is the blood. Buti pasabot nga, paghatag sa Ginoo og authority nga, sige, pwede na lang mumukaon og karne, kay patay naman ang tanan ng mga visitation. Flooded ba yan? Flooded man. Pero, ingon niya, kay mukaon man og karne, ayaw ninyo kauna ang dugo. Okay. Pero nahibalo na sila unsay karne nga hinlo ug unsay karne nga dili hinlo. So nanay context. Nanay context. Okay, dili na ingon nga wa mo'y kaaga nagunsay hinlo din nagunsay hugaw halakaon mo maski unsa nga galihok. Pero mo nang makita nato sa FB Ma'am Jill, no, pastor nga grabe yung mga tao mukaon bisag naglihok maski unsa lagi na bitaw
pagkahay pag-istorya, di ba mo na mga memes ka ng gawas nga, ang manok magod, gituyo sa Ginoo nga maglugay ka ng lisod og lupad. Unya, ang kwaknit, di ba, kay kanang ang assumption ba nga, kaning COVID virus is nagsugod siya sa kwaknit nga pagkaon, kadili mao. So, kaunon man gyud, so mo nang nainana, di ba? So mga report mga So pastor, doon ay mga restriction nag-ingon nga ang pagkaon gihatag lang ni sa mga Israelita. Doon na ba'y ilahar ba gini nga gibawal o apil na ta ni karon nga moderno? Actually, muna kasagaran nga dagan nga kuan istorya nga tungod kay ang dietary laws magudwing gihatag sa panahon nga ang mga Israelita sila ang mga tao sa Ginoo. Ang uban nga dili Israelites nagunahuna nga para lang to nila. Dili na siya tinuod. Wala pa na-identify ang Israelita, wala pa'y tribu-tribu nga nigawas sa kalibutan. Duha pa lang katao, meaning the human race was already given the instruction nga inyong kaunon kung pwede lang. Dili kay kung pwede, originally mao ra gina siyang fruits, nuts and vegetables. Lately. But ipasabot sa diha nga gihatagan sa Ginoo og instruction si Noah was not an Israelite. Di ba? Gi-classify naman mo ni inong mo ni ang hinlo, mo ni ang hugaw. So dili na siya para kay Noah, dili kay para sa Israelites, para everyone. Siya sa matag usa for the human race, mga kaigsunan. Di ba? O ganahan ko, it's for the human race. Wala na siya grupo, wala na siya kuan. Wala. Pastor, moingon sa so that's the Old Testament. Pado adto ta sa New Testament kay na may moingon nga okay sa New Testament gibag-o naman kay ang katong istorya ni Peter, di ba, sa Acts 10 to verses 10 to 14 nga katong istorya nga nanihulog gikan sa langit, ni mga hayop niya giingon dayon na din siya nadungog. Okay, kauna, patya kauna na. Unsa naman po na siya, pastor. So, taas kay ni siya nga istorya, no? Pero atong sulayan nga atong i-abbreviate siya nga masabtan pud nato. Aning panahon na si Peter usa siya ka Hudyo. Okay. Ang usa ka Hudyo makaisunan by culture na sila prejudice sa mga dili Hudyo. Buti pasabot sila lang ang gahuna-huna, silang kaugalingon nga sila lang ang katawan sa Ginoo. Sila lang ang adunay bahin sa kaluwasan. All the rest, labi na katong gitawag nilang mga Gentiles or non-Jews, ang ilang hunahuna ani nga di gyud kabahin sa kaluwasan. Mga tao nga mga mahugaw. So kana nga mental framework ni Peter, nadala na niya gikan sa iyang pagkatao hangtod nga nasugatan niya si Jesus Christ. Gahuna-huna gid siya nga siya lang gyud. Sila lang gyud. Panahon kini nga nagbiyahe siya, naa siya sa usa ka balay. Ug unya naghuhat-huhat siya sa tingkaon, nakatulog siya, ma'am. Ang buhat kapitulo 10. Sa diha nga nakatulog siya, naa si damgo. Ang damgo niya mauto. Makina bitong gutumon ka, magdamgo man po kag mga pagkaon, ba? Murag ana ba? Ang damgo naay usa ka habol nga gitunton gikan sa langit. Nga kadto nga habol naa dito ang tanan nga mga klases mananap, na nagkamanga mananap, but pasabot bitin, na mga mananap nga walay mga bukog, buti pasabot nokos, etc. Na dito. Na yung tingog. Naingon nga, Pedro, bangon, mag-ihaw, unya kaon. That was done 3 times. Okay. Pagkahuman, nang tarungan si Peter, dili ko Ginoo kay wala yun nahitabo nga ni kaon ko og hugaw. Huwag ka ng mga butang nga dili binalaan. Dayon ningon siya nga, ayaw nga lihugaw ang mga butang nga ako nang gihinluan. Okay. So, di ba? Amo mga panlaban. So, kung basahon ni mo na literally mga kaigsunan, mga higala, makaingon yung ka nga, pais na gini. Kaon kita ni, labod, tanan nga magkamang. Correct. Pero, atong hinumduman nga, damgura to niya. O kanang pananaw nila makaisunan, ang atong sulbad na is naagi na interpretation. Unsa ang interpretation? Pagkamata ni Peter, naitulo ka tao. That represents sa 3 times nga giinan siya bangon, pag-ihaw og kaon. Kinsa man tong tulo ka tawo? Ang tulo ka tawo gipadala to siya makaisunan sa usa ka centurion, usa ka Roman citizen, meaning dili Hudyo, nga si Cornelio, nga paadtuon si Peter dito sa family ni Cornelio, kay nagsimba na sila sa Ginoo ug ready na sila nga mo receive sa gospel. Now, kadto siya nga damgo makaisuna, naghatag ni Peter og instruction nga dili niya nganlan, Ma'am Angel, og hugaw og dili binalaan ang
tawo Katong nga dili tao. Hudyo. Buti pasabot ang gihinluan dito nga gipasabot sa Ginoo, dili ang mananap sa damgo kung dili nagrepresento nga gihinluan na niya ang tao. Wala na hinganlan nga dili balaan og mahugaw. Kay wala na chosen kumbaga nga people nga exclusive na. Correct. Ang Kay kaluwasan para na siya- makaigsunan for everybody. Of course, for everybody magina sila daan. No? Sa ila ra mapagsabot nga sila rin maluwas. So dili to dietary but on how you interact with other people. So, Pastor, nganong gitugutan man nga pagkaon na ay bawal na apoy dili. Oo, and emphasis Well, siguro Pastor in closing na po siya Pastor. For health Ana. reason, Wing, for health reason, no. Actually, dili wala na masabti sa una sa mga tao ngano man ni nga dili man wala magigihatag ang animals isip nga original diet. Makaigsunan ang sinsya sa modernong panahon naghatag og proyba nga ang mga mananap nagdala gyud sila kagaw sama aning COVID. Correct. Ang ilang trace ani nga gikan maginisys mananap nga nga kagaw nga makahatag og kadaot sa tao. So mga kaigsunan, mas maayo gyud nga maminaw ta kun unsa gisulti sa Ginoo kay ngano man although mamatay magyud ta but if we take heed to the instructions sa Biblia o sa Ginoo magkinabuhi ta nga healthy buti pasabot malipayon ta. Yes. We will live healthy and we will die healthy as well. Yes. So lami kita tanaw na namatay na siya na to. Namatay nga healthy ko. Pastilan simba ko lang ito si Awing. Wala na nag-suffer ba no? Kuan lang kanang namurag natulog. O lami kita tanaw inig viewing time. Dili mo kulis maot ang nitanaw. So mga kaigsunan atong hinumduman health is wealth. Amen. No, and ato po siguro mudugang lang ko Pastor, no, you have to remember ang atong creator, ang Ginoo. He knows everything kung unsa ang ato ang lawas. While human as we are, na mga science, pero sorry mga science ha, napamagi siya limitations ang ato ang mga kung unsa ang ato ang kahibalo, but we have to trust God because He created us. He knows what's good for us, and if we only submit ourselves to His command, then everything will be well and good for us. So yun mga kapaglaw, kay salamat Pastor. No, uban pa sa ato si Pastor ha sa ato ang sunod nga segment. Meantime, ato sa ning tanawon unsa ang ato ang pangutana karon. Aniya ang Bible trivia. Ang pangutana, kinsa kining kapitan sa panon sa hari sa Syria nga adunay sanla nga gipadalhan Eliseo og usa ka sulugoon ngadto kaniya nga nagaingon, lakaw og maghugas ka didto sa Jordan sa makapito og ulian ka sa imong unod og ikaw mahinlo. So ang pangutana, kinsa tong captain nga giingnan adto. So tawag-tawag na sa amo ang hotline mga kapaglaom. Meantime, we'll gahulat mi sa inyong tawag. We'll have a quick break. Don't change the channel. Pag-ibig mo sa'kin Music is God's gift. Me from all wrong. And what if God has blessed you with a talent in music? Here's your moment to share what you've got. Panimbaya sa Kabuntagon World is looking for singers who are dedicated to be part of His work. For more information, contact us at 0927-777-5602 or message us on our Facebook account. Be involved in sharing love, changing lives. The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. O ganyan nabot kita sa paghatag tambag suliran diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya,
Habit ni may mag 1 year sa ako ang uyab ug love jud nako siya. Sa kataasa mo ang pag-uban, kontento na kaayo ko sa iya. Pero lately, na-notice nako nga pirmi siya mag-ubo. Nag-ingon siya nga gihubak siya pero abi na kog joke-joke ra. Pero sa dihang nagdala na siya nebulizer one time nga naglaag mi, dito na ako na feel nga seryoso jud di ay iyang hubak. Hubakon man di ay na akong uyab. Ambot lang pero murag na turn off ko. Maayo pa baka nin iyang hubak o forever na nin niya daladalahon. Kay di na ko comfortable makig-uban niya jud. Nag-worry ko labi na karon nga panahon. Lahi na ang meaning basta mag-ubo-ubo ang isa ka tao. Hayon. Di ba kanang ang hubak no makarelate akong bana to sa kilid ni katawa. So unya na lang ko may istorya ko sa akong advice. So context, uyab pa sila. Ba nalingaw ko basa ani ba kay taod-taod na 1 year. Ba inana na gyud karon ang kuanda. Kung maabot ka 1 year dugay na kaayo. So months na so mo lang nay month sari, nay week sari, nay day sari, jandi. Na. Okay. So ani mo barkada mga kapaglaom no para muhatag og tambag sa tuwa karon. Dong Fits. I-message lang imong tambag dong. Pwede. Quarantine ka dong. Bitaw po si Sharin. So magsugot na ni mo UP. Sa atong letter sender, dili na gugma imong gibati kung na-discourage lang ka kay gihubak di ang imuhang partner. No, dili na kung na-discourage na kanya, dili ka gugmahan niya. So dapat undangon na nimo kay dili na siya gugma. No, physical na yung panlantaw sa iya, na-attract lang kaniya, ganahan kaniya. Then ang 1 year di pa kay na inana kadugay kung ato nang so taon mag-age, diba? Mura kayo ng 1 year. So, kung nahigugma yung kaniya, dapat dawaton nimo kung unsa man ang maayo ug dili maayo sa iya. Kaya na naman ang paghinigugma ay for richer and for poorer, for, unsa na siya? Healthy and, unsa na? In sickness and in health. In sickness and in health di ay. So, inana ang gugma. So, kung kuan, di na siya gugma. So, undangin na, undangan na lang, no? Samtang sayo pa. So katong check unsa gyud na siya imuhang nakita sa iya nga mayon kag love gyud kay nimo siya nya gihubak lang isa lang kapag wala na bingkat. Si Jimel hubakon. Relate. Pero ako nang higugma bisag hubakon. Amen. Apil na sa gugma. Ana mo gata. Jimel, sakit na ka wa pag ko. Pero Jimel, kanakong Jimel, higugma na bisag hubakon. Kana pud imong dodong higugma na bisag hubakon na kung tinuod jud ka gi-accept nimo kung kinsa siya unsay nani niya. Kung love nimo siya. Unya na discourage naman ka nga gihubak ra siya usaon na lang kung labaw pa sa hubak. Man. Minor na ang hubak ha, pero kung musevere pa yun ang hubak. So, sa igingon pa ni Yop, undangin na kay dilim na tinuod nga paghigugmaan imong na feel ana nga tao. So taog ayo og ila-ilaha sag ayo po ni nga tao nga imong higugma kay. Tama na rita sa hubak ani. Basa. So na limitation love na ko siya. Pero hubak wala siya hubak. Exit na ta. Ba? Man da. Ani bitaw. If you want an airline of convenience, then it costs an arm and a leg. Akong buot pasabot, kung gusto ka mamili, dapat ikaw pud pinasahi. Grabe sa kayo ni unsa man nga ihubak lang di na ka ako sipunon. Akong asawa ga braces pikot pag yun pero pinalanggan ako. Di ang akong punto ba nga kanang gusto mong galing kang mamili, dapat ikaw po pinasahi po ka sa imong pagkagalingon. Mabaw ra po kayo na imong gibati po sa imong uyaboy. Physical ra. Na makita nimo, makita kaglain, katong walay hubak pero hugaw pug kuko. Nya, maot pug batasan, kurap, bakakon, mangingilad, mga ngabit. Na ikaw ito, nabot nimo mga saba na lang jud ko nimo. Hala. Ba, so unsa di ang love? Murag makapangutana ta da ba? Unsa gyud ang meaning nimo sa love din ha? Wing. Superficial po kay man. Mao na diya mga babae. Ay, kasi kay mi mga lalaki. Kung naaga ni mi bation, dayon na mo padalag sulat nga dili na mo ganahan. Human yung makuha tanan sa among pagkalalaki unganan lang dayon. Wow. Wala tinudanay. Ikaw babae. Nanguyab ng lalaki mong isugot, pasabot na higugma kaniya. Unyag na igibati sa lawas dapat mangita kag herbal diha nga maayo naghubak. Dili kay kay gihubak ni out na. Ayaw. Mo na nakadaot ni mga babae. Higugma na.
Kay basin og pagwala sa ubak na ni moadto ka ni atong lain, masamot day itong tibiyon, kaupo ka. Or grabe to mga arthritis, maglisod ka pagkatigulang. Ang high blood hawing. May man okay na, naka-recover na. Naka-recover na sa BP. Mao na, may na lang naghubakon. Kay ug matambalan na maulian na kaysa ug nadehay mga di may sa lawas nga di gyud maulian na problema na noon ka ulahin ang pagbasol. Mauman. So balik jud ta na gyud day. So magyud day ba limited ra day na edisyon nimo ang gugma. Nabi pastor. Actually, lisod po sa ideal nga sitwasyon, no? Para makatawar mo gutag kitay wala ta sa iyang sitwasyon. Pero kung kita po siguro magbitbit og nebulizer para sa iya, ha? O po siguro basig sa sa iyon. kay to yung nebulizer, pastor, no? Ingon na nila nga akong masulti, no? Napoy traditional ba nga mga instructions sa itong maginikanan sa una nga mga asawa ganin mo or mamana, tanawa gid ninyo ang kinatibukan nga pagkatao, no? Unsa man basin na mga sakit nga napanunod, nga mga incurable, o naba kay mga kaliwat nga manglupad magabi o namay na bitaw. Ingon ani ang akong ma-contribute, no. Good naman kay ito mga tambag sa akong mga kaubanan. Tanawa ang overall niya nga pagkatao, no. Unsa nga porsyento ang iyang pagahubakon nga makaiban sa imong gugma ngadto niya. Kay material biya pod kay panalitan mga babae nga hubakon aninig panganak maglisod biya naog gyud kay ila pod nga ni pahuway panahon sa iyang pagpanganak lisod po na biya na siya tinuod pero dili man siguro na siya incurable. Kaya murag sa kung nasabtan di man ko doktor mo allergy ra man na ma-expose ka sa iyahang katong allergens murag mo problema ka. So naay giingon sa proverbio nga ang katahom kakawangan lamang, no. Ang importante nga usa ka tawo nahadlok sa Ginoo kanang if you marry someone because of her or his beauty as if you are buying a house because of its paint. Correct. So ingon ani lang, no, tanawa ang overall ay lang sa itanawang hubak katong giingon ni Daryl gwapo ka ito saon man ang way hubak pero libakiro o babairo so mga kay higala kapag laom iampo gyud sa Ginoo kung buhian ba na nimong tawhana og dili ba ang Ginoo mo'y mohatag nimo og direksyon. Tinuod, amen. Bitaw no kay nabi gyud po challenge kung imuhang partner is masakiton, di ba? Kay murag apil lagi na sa imuhang responsibilidad pero kung mayong kag love ang love magud apil magud siya ang pag-care unya kay himuan ganitag partner sa Ginoo para nimo atiman sa atoa kung dili na siya wala nimo atiman sa needy who else will. So akong pangutana sa imuha kanang hubak pa lang na siya kaya ba nimo na siya i-manage kay ang tao kung magsakit di ra magyud na siya hubak mangita kag walay hubak pero mas kuan di ay kay ba na TB katong gigunawing o magka-stroke siya mas lisod kay paralysis, di ba? It's a matter of management. Pangutana sa sir kaugalingon, how far is your love sa iyaha nga makaya nimo siya og atiman? Kay while responsibilidad sa partner nga atiman nun, ikaw tama nang imong pag-atiman sa iyaha. Yon og in sickness and in health man na siyang relasyon, kay basig dili lang siya taman siya sa health. Ba? So, siguro siya. Kay, yun. So, ponder upon it, kung unsa bagyod imuha, mo padayon pa baka kay basig, tanaw nimo the generality of it, the overall nga behavior na giingon ni pastor. No? So, hope na lamdagan mo na mo sa imuhang kanang pag-problema and please continue on praying. Dali ra nang hubak biya gyud ba manage ra na siya. Sometimes kay ako mga parinti pod hubakon pod baya so medyo relate. It's just a matter of researching about it. So yon. So meantime natay caller. Unsay tubag ni caller sa atong pangutana kagani na kinsa tong kapitan, kinsa tong soldier. Hello. Are you there? Connect. Hello. Hi, caller. Hello. Hello, good morning. Marag natin technical nga difficulty, no? So, ang linya nag-quarantine daw. Okay, in as much as they want to be here. Tawag lang balik ha. Ayaw ka kuan din ha, caller. Tawag again. So, meantime, pag-celebrate sa birthday! Happy birthday! Happy birthday! Uy! Charlie Dago! Kinicious! Happy birthday, Papa! Happy birthday! Baby!
Dr. Janine Generato. Jenny Generato. And dunga nga greetings, happy 104 birthday. Wow. 100 sa 100,000 na Yes. Lola Kayang diya sa Jimenez, mama na siya nilang Doc. 100,000 SSS. Ay, grabe no. And ang lula po ni JD Flores, happy birthday si Del, Nanay Del, happy birthday. Yes. Happy birthday. Pastor, dili pa rin mo birthday ba? Dili ko ga birthday na, wala na ko yung birthday. Ay ko, Marisa Nico, happy birthday. Dili birthday ni Awing last week. Di ba? Kuya Awing. Happy birthday, Wing. Alright, so sa itong tanang nag-birthday atong kantahan. Happy birthday to you. Happy birthday. Atay caller. Yes, ibalik na to Hello. caller. Hi. Nana ka diha? Nana Hello. ni. Asa man karon nga quarantine na fit. Good morning. Hello. Nagyapon na kasulod. Nagyapon? Wala siya Nagyapon direct. kasulod. So Anyway, greetings sa ta. gusto lang ko mag-greet ang akong auntie Gatanaw dira sa Josefina, Zamboanga del Sur. Imelda Pipito. Good morning hang diha ni auntie. And gusto po na ko i-greet di ay nakalimot ko belated happy birthday sa akong auntie diha sa Laguna, Agnes Sorenio. Happy birthday auntie. Okay, akong i-greet ang tanan na itong mga kaigsuna, no? Dili na to himuon ning COVID-19 nga katarungan nga di ta manimba makaigsunan, di ta magmalipayon. So, mas kinaatay gipadalang circular advisory, pero atong i-maintain ang atong relasyon sa Ginoo. So, happy Sabat inyong tanan, adto kita sa simbahan karong adlaw. Yes, no? Para sa atong mga kapaglaom, no, atangin ninyo ang kaning Hope Channel tungod kay doon na kita himuon nga live unya para sa atong hour of worship or special kini siya nga pangitabo tungod adto na kita special food nga pangitabo sa atong palibot. Ako Panimbaya si ang Luke family gikan kang Riota Miyagi. Happy Sabat mga igsoon. Labaw na sa akong palangga nga si Marian Felix. I love you. Hurot. God bless. God bless kaninyong tanan. Okay, caller. Ako pong pasalamatan ang Western Mindanao Conference ubos sa pagpangulo ni Pastor Carlito Kiret Jr. Daghang salamat sa inyong pag-abi-abi ka namo. Usab ang gwapang asawa ni Awing Indino, Grace Indino. Daghang salamat sa inyong kindness and generosity. Hello? Hello? Magtabi ka mo sa caller. Palayon sa mga greetings. Panimbaya, gigan kang May, Kihano, happy Sabat, sige mi tanan-tanaw sa Harana sa Kabuntagon. I-greet ako mga apo sa Luvimin, ugma, kay nagtanaw si Tata Kihano apil yung mga anak si Allery, Cheska, si R og Shaira. Ya asawa po si Sheila. Happy Sabat sayo mo na gikan sa iya Mama o Papa May o Rene Quijano. Thanks, Wing. May buntag Sir Rix and Ma'am Jessica Gonzaga, no? And napabay si Yes, ako. Magpasalamat lang yung no? Sa tanan nga nagtabang sa akong bana. I understand nga medyo na-aksidente siya. But he's well and good now. Special mention lang na ako, no? Si Teacher Ray sa Balulang National High School. Sir, salamat kayo sa pag-uban sa akong bana. And then si Principal Eve sa Balulang National High School. Captain James Afda, Phoebe May Wanico, Mazam Doreen Raniada, Principal Ives DI of sa Balulang National High School, o si Inspector Mata. Daghang kayong salamat sa pag-atiman sa akong bana, and praise God that all is well. Please keep safe everyone. Be properly informed. If you be in the social media, please stop spreading fake news. Verify if that is really an information worth sharing, because we do not want to add to the panic that is going on na karon sa ato. And please always consider of others when you buy stuff. Yes, mga kapaglan, pagpanimbya po, Dr. Warren Akain, and sa parents ni Ate Bing, Pastor and Mrs. Prieto. Salamat kayo sa pag-abi-abi na mo diya sa Osamis. Mga kapaglaom, atong hinumduman sa bisan unsa nga mga circumstansya, Jesus cares. Magsalig og magampo lang kita. Atong ang kuno ng grasya ug himaya nga sa langit kanato gikasa. Batiyaw ipabati ang gugma sa Dios imong nako. Gusto na ko i-greet Sharon. Nagtanaw na to diha. Muenge, Jenny, Lovely, and PJ. Gugma, tuburan og hatag dugang kadasig sa atong paglaom. Only one earth, live in harmony. Buhing paglaom may tuburan sa atong kusog og kadasig. Ayawada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kanya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan.
Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World!